Ano suko magapanyang? Nicole, kinsa may di malagot ana di mahitir ana Nicole. Ang akong kalagutan lang kanang vlog bitaw apil-apilon. Ginoo kong kabalo pa lang mo unsa ka lisod amo ang agian para lang kuan ang na-advertise among vlog. Basig kung kamo naa sa mo experience makaingon na mo di nako. Ginoo ko ayaw jud mo pag-judge kay wa mo kabalo kung unsa among kaagi sa akong mga artista. Busa kung wa mo dai nakit-an pagpuyo mo kay wa mo kabalo unsa among kaagi unsa ka lisod na magkaroon og ads ang among vlog ug ma-monetize kay kamo igo ra man mo tan-aw og sayo pero kung mo sakis na gid ang tao daot gihapon Ginoo ko ipadayon ninyo na para na may padulungan nga igitero Inyong gidaot, wa na. Daot na jud. ang inyong gidaot daot na bayadaan busa pag hinahinay mo kay basig mga daot mong tanan kanang tao bitaw grabe libak sa mga kuan kanang isig katao niya nya kanang kuan ba daghan kaayo og kanang mga istorya sa isig katao kanang tiraho nga patalikod Ginoo ko believe me or not wala kay padulungan ana og ang pinaka worst pa bisig unsa mo paningkamot basig unsa ka daghang kwarta maabot sa imong kinabuhi dili kamo asinso timan ina akong istorya ha timan ina dili kamo asenso kung ingon ana ang imuhang batasan busa pagbag-o na samtang sayo pa Diyos ko tigulang na ka pagbag-o na ay maayo kay naa mo huy maayo kay naa mo Nicole may kay naa mo adto kasi yung balik kaganiha bagi pangita ta mo wala mo ay nagsulti sa kunara mo diri agi sundan ta mo nalay ko dungan istorya nakadungog istorya te milit Oh, nakadungo po ka na nga istorya pa niyang. naunsa daw Na, ikaw ra day mabulahan sa inyong hang vlog kay sigredo vlog imong mga artista pero ikaw day mabulahan kay sigredo kag pangumpra puno da perminti mong tindahan. nakatawa ko sa ilang mga chismis so nagduda sila na pagtuon lang ni sweldo nagyud sa vlog huy Jesus name Ginoo ko grabe yung mga tao no na yung mga tao na yung anak timilit Oh, nagyud. kung saan na ato ang silingan Silingan ka na. agoy Ginoo ko so pues kung kana dahil lang huna-huna sige ako na silang kuan ako na silang pagbigyan palaguton pa na ako na sila so mao ni ang hinungdan nganong daghan daw pulpak daw akong tindahan Mao nga, perminti ra puno imong tindahan. para sa ilang kasayuran kanang akong tindahan na anana samtang katong vlog na ako wala pa ana di mapulpak syempre ang ginansya iruling ang tubo lisod pod na kinahanglan pag naay mo palit mo tindahan di na mangumpra ana man gyud na Ginoo ko sa mao na nagidulahan di ay Kung manigidudahan, ikaw day mabulahan, imong artista, mapurdoy. unya unsaon nato kung maabot ang panahon na dili lang ako ang mudato pud sila akong artista unsaon ako sila unsaon ako sa timilit Ay, amo, dinay mo na nang una-una. la parugog kwarta ikaw Nicole unsay kasulti nimo na Nicole na mga chismis mga silingang chismoso Dahil na sila, uy, gawa man na sila kahibalugod. awa sila kabalo no Wala man gani, may nagkuhan nga basig wala sila basig nagtuo sila na wala ta mo ginapatan-aw sa atong kita sa atong vlog Ginapatan-aw, lisod, pwede may patan-awon mo. mo gani basig nagtuo sa nag-payout na si Meta sa atoa so mao nang ilahang gikuan kasakit Uban gani, may mag-payout na. ana lang ato ang himuon sagdaan nato ng mga ingon ana kay siguro gusto mo appeal pag artista kay gusto pod mo avail Ma, kuan gani ko kay basig masulusulan sa ping ha balik na po kasuko. ay Ginoo ko Nicole kung kwarta ang hisgutan maabot na tong kwarta Diyos ko kwarta ray katapat ana Nicole mahilom ang tanan ana ng tao oy Ginoo ko basta Kamo ko ta income no, wa pa gani income nanay daghang istorya. mo guys how much na kaya kung kuan ana tay income unsa kay sulti nila nangawat ta Nangawat sa bang ng scam agoy grabe mga suyaon sa kalibutan Ginoo ko ako di ako matingala ana oy kay naagyo na ang suyaon ni Cole sa atoong pag-angat so dili na gyud ta matingala ana Ate Milet nakadungog jud ka Ate Milet kadungog gyud ko. na Diyos ko Ginoo ko Basher. mga basher ganahan og dahag bashers kay samot ni kadato Manila kulang ang among followers mga barat. nakatawa jud ko ana napagmata na ako ba nakasagap og chismis na ingon ana Ginoo ko Pasig pangumpra pa niya. di na lang siguro ko mangumpraan ni pati pangumpra sa akong tindahan ang akong ginansya gikuan pa nasilip pa huy Ginoo ko magtrabaho mo oy kay para kuan naamoy pang kuan pang
tustos sa inyong panginabuhi, sa inyong pangadlaw-adlaw, di kay mamantay mag mga kuan. Imo ko lisod gyud ning kuan no. Grabe ang Pinoy ba no? Pag moangat pa lang kay kagamay, paangat pa lang gani. Birahon na imong tiil day para di ka maka Birahon na paubos. paubos. Uy, Ginoo ko, grabe jud mga mindset ning Pinoy day. Labi na sa mga kuan. Ano say ikasulti mo sa ato ang basher na silingan? Sige daw. Say kasulti nimo. Ikasulti nimo sa iya ha. Ayaw, sige. Pang-bash-bash sa amo Ayaw, sige. Panguan sa amo ang vlog nga kulungoon kay wala pa manggod mo nakahibalo kung unsay among mapadulngan. Kung unsa among dagan Kung unsay dagan status. sa among unsay status sa amo ang pag-vlog. Dili pa man niya makita karon kay wala pa man. Pag moabot na ang time nga naa na makita na ninyo. Basi gusto nila Wala dili, ha? Basi gusto na Nicole na kanang apilon sila gahatag. Dili man na pwede ka mo sila naghago. Okay, relax lang mo diyan apart. Kinakoy plano sa inyo ha. Oh, Mag-share mi og blessings pero karon na murag na feel na mo na yung day mo, nanikamot kami. mas i-share pa gyud ako sa inyo ha kay para sampal kayo. Ana Nicole dapat no. Ikaw So di ba ko di ko magdumot, Ginoo ko di ko magdumot, malipay noon ko na yung mga bashers. Ako pa niya madumot ko. Magdumot ka? Madumot ko dugay mawala sa tuwa. Sa magdumot ka aton niya. Gamay ra man to ang problema dali ka man. Ikaw magdumot ka pero ako di ko magdumot Nicole. Di man gud hibantayan man nga wala man tatanagkuan sila ha no. Sige lang. Ipakita na ako sa Nicole pohon pag payout na to. Tagaan gyapon ako ni silaguan Ano pahalin. mi ha? Always, Diyos ko, syempre. Pakitaon ako na sa Nicole. Ato na silang tagaan og kuan kay para ang resibo. dili ato na silang kuan kanang ato gahapon na silang panggaon kanang mga basher. Para sunod di na sa mang bash. Ana naman Nicole kanang kulang na sa aruga sa pansin ba. So ana gyud ang kinahanglan dapat ato silang kuanon. Kasi na pud niya. Gusto na bibibihon siguro. Ay, di sa ako sa makapansin mo ako sa ilaha pero murag masuko man. Ni snap. Mga snab. Wala ka uyon. Sakit ki sa mata. Muna, ang plano na ko pohon kung kaluyan jud ta, mapi-out na pohon. Ang plano na to katong atong gipang interview nga tabangonon mo to atong. Oo, nato sa ako ang bucket list, nato sa akong listahan. Pero kana mga kadagapong mga silingat o mga bashers, mga inggitera, mga unsa pa judgmental, mga inggitero, nagahapon na sila sa kuha. Malaparuhan gyapon ako nagrasya. Anak lang. Mo anak ra gyud. Ikaw, kung nitanaw ka nga video usa ka basher, relax, kalma, kay maabot ang panahon na laparuhon ta ka grasya. Anak lang. Ginoo ko. Paghulat lang. Trust the process, di mag-iniro. Ginoo ko. Kulungoon po kay ka, no? Excited po kay ka. Relax lang, papunta pa lang tayo sa exciting part. Ginoo ko. Bash lang ng bash. Wajud ko nahadlok day, dong. Mas na-enjoy ko kay bashers. Anak lang kasimple ang life. Oy, ginoo ko. Pagtrabaho para makakwarta ka. Pero basta sa akong gikaingon na, pag maabot na ang grasya, relax, kila paruhon ta kag grasya. Anak lang, di ba Nicole? Yes. Oh, di ba Timiret? Yes. Tubag. Okay. So that is for this video. I hope na liwanagan mong tanan. Bye-bye. Bye-bye na. Shh, bye-bye. Oh, bye na. Nagtan ko misudaan. Bye, bashers.